Yes, we can check our time now. We have 7:45 in the morning. Yes, good morning. Tibok lalawigan, Zamboanga del Norte. Labi na sa itong mga viewers sa YouTube, guys. Daghang salamat sa inyo ang pag-view and then paki-subscribe. Sa tanong mga nag-subscribe, guys, daghang salamat. Labi na ni Mama Rose Ann. Shout out to Mama Rose Ann nga nag-subscribe sa itong YouTube channel. Yes, guys. Sa mani? Ay kaya balik sa programang Morning Drive. Cover ka pa yung DJ sa kahanginan, Boy Pantak. Yes, sabinado nga dili guwapo pero tutuki lang pag tumingin ka, pandol ka. Gigagubdan sa mga kabaluhan apan giyamiran sa mga kadalagahan. Kaya ito ning basahon niya itong mga tubag diri mga kabistag kay it's 7:46 in the morning. And atong tanawon na. Saan mo dito na ito ni pagkuhan di ayo Saan mo dito na ito ni mangita tagbul pinong papel. Wait lang kadyod mga kabistag ha. Ay, kumay kabisag. It's 7:47 in the morning. Yes, sa mga nagpaminaw karon, daghang salamat sa inyo ang pagpaminaw. Boy Pantak! Sa tanang mga nagpaminaw karon diha, daghang salamat sa inyo pagpaminaw. Nag-tune in sa itong station 95.9 FM. Yes, atong pangutana gaganiha unsay buot pasabot sa HKS. Ayan. Unsay buot pasabot sa HKS mga kabisag. Ang pinakauna nga tulong nga makatubag, syempre makadawat og 20 pesos nga load. Okay? Mauna nga and ay mo galibot mga kabisdag sa tanang mga makakuan yan ay mga internet connection, mga cellphone nga na internet connection. Paki-subscribe sa to YouTube channel Boy Pantak. Boy Pantak, pwede na po mo diring mo kuan mo sana mo shout out mo comment mo sa YouTube and then ato sa ilista kinsa na nag-comment diha. Ato din nag-shout out mga kabisag. Ato na iwad-wad sa gahanginan. Okay? Mga Bisayang dako. Yes, once again, programang Morning Drive. Kauban yung DJ sa kahanginan, Boy Pantak. Ato nang basahon, guys. Yan, narabang tubag din. Okay. Madod pa, kalikasan, higugmaon sa tanan. Grabe. Ay, kaya madod pa, hawak, gamit sa yun. Uy. Okay, hawak kamay, scholarship, Rago, Claveria, Magangon, Polanco, Zamboanga del Norte. Ay, kay hawak kamay, so, scholarship of Libay, Sophia of Libay, Sibutad. Hawak gamit, school. Hawak kamay, System Esmilin of Bulawan, Katipunan. Ay, kay dagang sila. Hala, gamit sekretary. Uy, hi, pwede mi tawag diha DJ Boy, pwede man kayo. Ay, kay hi DJ, greet lang ko ninyo diha sa ang nag-greet Rujilin. Daghang salamat. Ay, kay hi DJ, shout out lang ko sa mga Paulino ug pasol sa tanang kaparintihan dire. Sa Labob ang nag-greet si Dariel Paulino. Okay. Mangita ko wanted palalab ka ng buutan jud ayaw tong pabuutan-buutan kay kadugayan. Mabuang hinuon na siya from Inday ni Risa pagasian taga Sinulog Dapitan City. Oy. Sa taga Sinulog Dapitan City, daghang salamat sa inyo ang pagpaminaw. Good morning dong Pantag. Greet nako si Alan Paulino. Okay, nga nag-duty karon diha sa NFA. DJ Boy, ako ang unsa naman ni? Sa maning okay. Okay, DJ Boy, akong tupaghawag ka may scholarship. It's me, MG Gimita here in Balubohan. Lakan, apa kayo maka-answer ani rin, ay? Sayon ba mo kainin yung mga kabisdak? Alay, linya mga kabisdak. Ato ba, good morning Sir DJ HKS, hawak ka may servant Sir Bernadette Katilok ni sa San Francisco Dapitan City. Mali. Hi, morning DJ Boy, greet lang ko sa akong mga auntie.
there is a labob nga si Auntie Jerry, Mama Erna o Papa Adol nga hinaot always silang strong. It's me your special listener in Labob Katipunan. Adikay salamat din sa may Labob Katipunan. Okay, hawak ka my style. Amor Kulalho of Baliangaw. Grabe hawak ka my style. Okay, hair care salon. Marilyn of Kadoldolan. Great lang ko sa akong friends og sa akong ig-aga request kog song labis na nasaktan nag-request Albert Sain. Uy, happy tarbatong oras wala pa nag-answer. DJ Boy akong tubag hawak ka may special. It's me Michelle Gumita here in Balubuhan. Okay, ato pa di na lang di ay mi mutan-aw ni Mulods kay mapandol man pud mi. Tan-aw pud mo ay sa to YouTube channel. Sa to YouTube channel. Lato mo sa to YouTube channel. Mura nagpaminaw karon si community organizer Will Shalon. Okay, ato ang ato ang sponsor sa programang Morning Drive. Okay, DJ Boy ako tubag hawak kami special. It's Michelle Gaminda. Ay. Okay, hi, good morning. Wanna text me if dili you busy. Uy. Ano man. What's the matter? It's all about. Okay, give me zag. Maodyod na pandol nimo. Okay. Hawak kamay. Subanin. Grabe sa mga unique ba kay mga answer ni ay. Okay, higugmaon sa tanan. Oh. DJ Boy, ako tubag. Hawak kamay. Ano ni? Ako tubag. Hawak kamay special. Kasi may shot guminta. Okay. Wala gyapon nagatubag mga kibisdak. Wala nagatubag ay. Ay, di sa may Labob Katipunan, daghang salamat sa inyo ang pagpaminaw diha. Okay guys. Batod pa ang answer dre. Hawak muna ng kamay bago sakay. Linsky Gumao in Labob Katipunan. Asa mo napita ni mga answer. Ay, ganun Boy, ako ito maghawak kamay, subukan. It's me, Michelle Gaminta. DJ Boy, okay. DJ Boy, dili pa di ay na minyo ka ng siniri sa pagasian? Ambot lang. Dili pa ba kuno ka minyo niri sa pagasian? Itog-an na lang ang answer, anak kay Lisod man. Pag iwa ka answer, ugma na pod. Okay guys, atangin niyo atong programa atong program karon inyo aning makit-an sa YouTube guys. Inyo aning makit-an sa tong YouTube channel. I-search niyo ang DJ Boy Pantak. DJ Boy Pantak dayon i-subscribe po di ha. I-click po ang notification bell para updated mo sa to ang programa. Di ba? YouTube channel guys, DJ Boy Pantak inyo galimte. Kini nga program karon inyo aning makita sa atong YouTube channel. Okay. Ato pa akong tubag hawak kamay services. It's me Julie Mar Kuta Janahirong. Ay hapit na gid. Hawak kamay sigurado it's me Michelle Gaminta. Hawak kamay sigurado. Ay kaya gabi strike ya. Mantrabat na igong oras Ito pa hilaga kanluran silangan. Ikaw ulitaw pakaboy. Siyempre. Always. Ay, kaya diba, himoon, gibatonan sa kanunay. Guratag mga answer, ay. Hawak kikay, saan ka na? Hawak. Okay. Hikasi. Ang katong subject kay hikasi so na. Guys, panagin kay igong oras, sigin makaya. Ugma na pod. Ugma na po guys. Wala ko ikong oras. Sige, salamat sa inyo ang pagbuminaw. Bye-bye kaninyong tanan. I love you all. This is your DJ Boy Pantak. Minado nga dili. Guwapo pero totoo kilapag. Tumingin ka, pandol ka. Napay paapas diri guys. Mato pa morning DJ Boy. Akong tubag kay hawak kamay service. Angel May Libay Sibutad. Daghang salamat. Great lang ko akong love diri sa Labob. Dalaga ko ni Risa. Uy, dalaga. Babay kaninyo ang DJ Kagubtan sa mga kabaluhan apan giyam iran sa mga kadalagahan.
Once again, ay mo galimot paki-subscribe sa YouTube channel. Kini nga program karon inyo ning makita sa YouTube channel. Boy Pantak. I love you all. Bye-bye kaninyong tanan. Programang Morning Drive moves like jogger.